Kwarta nga gipalit sa Kapitolyo sa Balili property, ipauli sa korte. 2 anyos nga batang babae, gilugos sa 50 anyos nga lalaki. 2 ka pusher nadakpan sa kapulisan. Safety certificate sa Fastcraft nga nabangga pagdunggo sa pantalan, gisuspenso sa marina ug dili makabiyahe. Taxi driver ganang haras og pasahero, patubangon sa LTFRB ug mangadlawa. Maayong hapon, Sugbo, Kabisayan. Ania na mga balita uban ang kinatibuk-ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Miyerkules, petsa 11 sa buwan sa Marso, tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang masa yung pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gisuspenso sa Maritime Industry Authority ang safety certificate sa Fastcraft nga nabangga atol sa pagdunggo sa pantalan. Makalaga lang og usab ang mong Fastcraft kung maayo na kini og mapamatud ang seaworthy na kini. Andrea Patenya, Sugin Limi. Yesterday afternoon, this office has suspended the passenger ship safety certificate of MB Said Cialtil involved. 18 ka mga pasahero ug 3 ka tripulante sa MV Siltiel sa Supercat Fast Ferry Corporation ang nangaangol sa pagkabangga sa Fastcraft pagdunggo niini. 5 ka pasahero ang pabiling gi-admit sa ospital samtang 2 niini ang gikatakdang ma-discharge. Ang Fastcraft gikan sa Tagbilaran City, Bohol. Sa marine protest nga gisumite sa kapitan sa Fastcraft nga si Florito Teves, gisaysay niini nga dihang ni-apply siya og astern propulsion aron pagpahinay sa barko. Wa kini migana mao nga mibangga ang Fastcraft sa ramp area sa Pier 1. Di makabiyahe ang Fastcraft hangtod nga maayo ang damage niini ug makapasar sa seaworthiness re-inspection sa Marina 7. It has to undergo re-inspection by our Marina Ship Safety Inspector. So dili na sila tugtan unless ma-determine or fit ma-determine sa atong safety inspector na fit na ang vessel to resume service. Sa phone interview sa General Manager sa Supercat nga si Lito Salvio, gipaybaw niini nga mosunod sila sa tanang mando sa Marina 7. Giayo ang ilang Fastcraft karon ug gihimo ang internal investigation sa nahitabo. Gipaubos usab nila sa preventive suspension ang kapitan nga si Florito Teves. We would like to assure our passengers that all of our vessels are properly contained. This is an isolated case yung nangyari kahapon. Rest assured that we will be, based on this, we will be improving our systems. Matod sa Marina, mahimo usab nga mupasaka og separate complaint ang mga pasahero batok sa shipping company. Pahimangno niini ngadto sa shipping companies nga siguraduhon gyud nga mosunod sila sa tanang safety aspects nga gi-require sa Marina aron di na masubli pa ang nahitabo. In line na sa ilang kuan kaning obligations or duties to keep or to maintain their vessels safely, serviceable and in order, and also to exercise extra diligence of a good father of family. Importante nga dunay public address system nga mupahinumdum sa mga pasahero nga di pa mamarug kundi pa kumpleto ang docking process sa usa ka barko. Magsilbi sab unta kining leksyon ngadto sa mga pasahero nga maminaw ug mosunod sa pahimangno. Gipahibaw usab sa Marina 7 nga nagsugod na sila dawat og mga special permits gikan sa mga shipping companies nga buot mo biyahe gawas sa ilang rota ug mudugang sa ilang shipping schedules alang sa nagsingabot nga Semana Santa. Mipasidaan sab sila nga hugot nga gidili ang kolorom nga pagbiyahe sa mga gagmayng barko niining panahon sa tingsakay. Kani atong makuanan kani mga fishing vessels, especially kani fishing vessels nga mo carry of passengers nga they are not equipped to carry passengers because they have no life-saving equipments on board. Then the passengers are not covered by passenger insurance. So Andrea Patenya, News 5. Nangalarag na ang mga dahon sa mga nahabilin na punuan sa kahoy sa Dalan S. Osmeña. Buot sa konsehal sa Rakbayan sa Sugbo nga mabalhin kini aron matiman og tarong human nakalusot sa kaso ang contractor nga namutol sa ubang punuan. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Police outlets over the disappearance of 79 trees in the center island of East Osmeña Road, this city.
Sa privilege speech ni Konsehal Nida Cabrera gipadayag niini sa iyang kabalaka sa kahimtang sa nahabiling mga kahoy sa Dalan S. Osmeña sa may per area. Dismayado si Cabrera sa kondisyon sa nahabiling mga kahoy. After an inspection conducted by my staff, I would dare say that if the leaning place along the center island of this Osmeña Road are left in the current conditions, they will surely perish. Trees need water to seep in and nourish its roots in order to survive. But we have trees along the cemented pavement in S. Osmeña whose base or ground are not sufficiently left open so it can grow normally. Nadismaya usab siya sa pagdismiss sa Cebu City Prosecutor's Office sa sumbong nga gipasaka sa DNR batok sa kontraktor nga nagtrabaho sa karsada kinsa nakuhaan sa CCTV camera nga namutol sa 179 kapunuan. Wa muhatag ang City Hall og kopya sa video sa CCTV camera. Di nakita ang pagpamutol sa kahoy nga magamit unta nga ebidensya. State a crime of omission for the remaining case in S. Osmeña Road. Neglected, almost abandoned, left to survive in the urban jungle, stapled by concrete in its very roads. Gusto ni Cabrera nga balhinon ang nahabiling kahoy sa Fuente Osmeña Circle og Plaza Independencia. Giawhag ni Cabrera nga mutanom og usa ka gatos ka punuan sa kahoy. Matag usa ka punuan nga gipamutol sa WT Construction. Ray Pasaporte, News 5. Formal na giduso ngadto sa NBI ang reklamo sa usa ka bana kansang asawa namatay sud sa Mandawi City Hospital. Human gituhuan nga nahatagan og sayop nga tambal. Jinky Rosit, Suginlimi. Miabot sa buhatan sa NBI 7 si Cesar Coliflores, kuyog ang iyang abogado nga si Attorney Hazan Bargamento. Formal nila nga gitunol ang reklamo batok sa mga staff sa Mandawi City Hospital nga gituuhang responsable sa kamatayon siyang asawa nga na-admit sa maong tambalanan. Attached in the complaint the affidavits of our witnesses and Mr. Coliflores and the investigation report from DOH. Matud sa abogado, dako og matabang sa ilang kaso ang resulta sa investigasyon sa DOH. Gipaabot pa nila ang resulta sa re-autopsy sa patayng lawas ni Jocelyn Coliflores aron mapasakan nila ang kaso nga medical malpractice batok sa medical staff. Sobrang nga ilang ihatag, mas labing maayon ta, pero murag dili naman dyan siguro nila ihatag. Pero hanggang mo kumagi ang magibuhat nga makuha on ta, pero wala man dyan nila ihatag ang doktoron. Lakip sa ikiha, maong usa ka doktor ug duha ka nurse ug ang gwardya sa ospital kinsa mao ang responsable sa paggaid sa pasyente aron pugnan ang paglihok niini. Jinky Rosit, News 5. Drug pusher sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City uban sa iyang bata-bata na sikop sa gipahibagayong bypass operation sa Marigondon Police Station. Ryan Sarote, Suginlimi. Napusasan sa Marigondon Police ang notadong drug pusher sa sitio Pakpakan, Barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu nga si Robert Ochea human sa gipahigayong bypass operation pasado alas 11 kagabi. Nasikop usab ang sinaligan niini nga si Rinaldo Mateo. Gawa sa gitunol nga shabu ngadto sa poster buyer. Nakuhaan pa kini og dulan 20 ka paketeng shabu, halin mga gamit sa paghitit ini. Gani ang mong kapitan sa mong barangay mo ni naghatag og detalye bahin ani ilang pagpamaligya. Grabe na ko no. Dugay nang gireklamo sa mga taga-barangay ang dinakpan o gani ilan na kining gibadlong apan wa magpatuo mo nga ila kining gireport sa pulis. Anaasab sa watchlist sa kapulisan ang subject nga giingong mao'y misunod sa iyang igsuon nga napriso na tungod gihapon sa maong binuhatan. Murag ana sir, murag ilahan na gyud sigurong trade sa ilang pamilya nga ang ilang pagpangita mao na lang gyud mga illegal nga drugs kay dali ra man ni kitaon gud. Pag-impake pa lang ani ginansya sa siguro sila katong ani. Matod sa dinakban nga napuguse sa pagsud sa maong negosyo tungod sa kahinay sa iyang trabaho isip construction worker apan di palang dugay mihunong human siya gihangyo sa iyang asawa. Iyang gimakak nga iya ang mga nakuhang ebidensya gingong gibilin ra kini sa ilang balay. Karon lang tangguana kay si maghilak ang asawa niya. So karon na ako na ning kuno nang gibilin nila. Pero karon mo pa day kani undang. Karon man na kitungguan. Ha? Karong mga semana amin kuan labay ba?
Nabtan pa daw naman tawalin. Nabtan siya. Wala, nag-ayaw sa motor niya. Ryan Sorote, News 5. Napriso na karon ang usa ka 50 anyos nga lalaki human niya gilugos ang 2 anyos nga babaeng anak sa iyang kinugos. Sugin ni Mila si Caminada Vistil. Dihang gibutang siyang amahan ining banig sama og natrauma ang 2 anyos nga batang babae sa nitabo kaniya ni atong Lunes sa gabi kay dinhi siya gipanamastamasan sa 50 anyos nga suspect. Nahitabo ang insidente ining payag sa Barangay Tayud sa lungsod sa Konsolasyon. Lumad ga taga lungsod sa Tabuelan ang mga ginikanan sa bata. Samtang taga Malaybalay City mo kinunsab ang suspect nga nailahan sa ngalang Emilio Sugabo. Gibiyaan siyang mga ginikanan ang bata human sugua sa pagsag og tubig sa suspect. Dili ang bata, dili yang ulo, dili yang lawas, nag-ana. Yan na yun siya, dili, nag-ana, lingkod ditso. Pag-abot, Nahibong ang mga ginikanan sa bata kay dihang sila na mauli, gisirad ang pultahan sa payag ug dihang ila kining giablihan bag-o lang nga nasulob siyang purol ang suspect samtang naghilak ang ilang anak. Mama, pagduol siyang mama, iya din gitanaw ang among anak. Pagtanaw niya, kuan lang ang lubot sa akong anak pudong sa iyang kanang kinatawo, nagbasa man, nagpilit man. Mao na to, ingon akong sawa, giunsa nimo akong anak pa. Wala siya nitingog anak. Pag ikaduha, niunsa nimo akong anak pa. Wala gyapon siya nitingog. Natingan ang daan ang amahan sa bata kay sawa pa nila masakpi ang binuhatan sa suspect, magpunay na og reklamo ang ilang anak nga sakit ang iyang kinataw. Dako ang pagtuo sa ginikanan sa bata nga sa duha ka buwan nilang pagpuyo sa balay sa suspect, kadaghan ang nahilabtan ng ilang anak, hinungdan nga di gyud sila makapasaylo sa suspect. Aw, mukasog iko kay anak ko nako bisa pag amahan pa nako sa tinuod, mukasog iko kay anak ko na nako ang iyang giabusaran. Bisa pag iunsa ko na siya, mukasog iko, di ko maatras gyud. Matud sa suspect, nga wa niya napasud ang iyang kinataw ug igo ra niyang gipagawas ang iyang similya. Nagmahay siya sa iyang nabuhat, human maapsi sa iyang panginahanglan. So ang nahitabo, ang imuhang hugaw dito ra sa bilahan imong gikuan dito sa bilahan sa bata. Oh. Pero wala ka na konsensya manong nga imo tong gihimo. Konsensya gani. Konsensya ka kung gibuhat. Maninoy ang suspect samahan sa biktima mao nga miipon una sila niini kay kauban sab sila sa trabaho. Leslie Caminada Vistil, News 5. Mupahigayon og outreach program ang Provincial Legal Office inabagan sa PNP Crime Laboratory 7 sa mga kabaranggayan sugod karong Marso 21. Tuyo nila ang pagpalapad pa sa kaalam sa mga barangay officials ug tanod sa natad sa scene of the crime operations. Ang mga tanod tudluan nila sa balaod sa search and seizure ug sa saktong paagi pag-aresto sa mga suspect. Mu-lecture sab sila kabayan sa violence against women and children. Samtang ang PNP Crime Lab mutudlo sa saktong paagi sa pagpreserba sa mga ebidensya sa crime scene. Nagtuo ang Kapitolyo nga ang mga barangay officials ug workers dako og matabang sa crime solutions sa tagsa-tagsa nila ka mga lugar. Pero tudluan na to sila mga teknik kung saan pag-drop og resolution, kung saan pag-drop og ordinansa, unsay kanang gitawag natong parliamentary rules and parliamentary rules. Usa ka spelling bee contest gipahigayon dinhi sa Sugbo. Ang mga contestants gikan sa mga mananaog sa nagkalain-lain nga eskwelahan sa Sugbo. Jinky Rosit, Sugin Limi. Pinaagi sa tabang sa Atlas Mining Carmen Copper Corporation, gipahigayon sa ikaduhang higayon ang Regional Spelling Bee Competition sa Department of Education nga gisalmutan sa mga public schools, Locop, Rehiyon 7. Ang nag-organisar sa maong kompetisyon mao ang Cebu Hub for English Learning Excellence Incorporated, CUNCHEL. Matod sa Executive Director nga si Thomas Maggi, tinguha nila nga mas muhanas pa ang mga kabataan sa paggamit og English nga pinulungan. Give the children or the students an incentive to improve their English capabilities. The word is nullification. Sa maong kompetisyon, 19 ka mga tinunan gikan sa elementarya ug 19 sab sa high school ang nagtigi alang sa easy, moderate ug difficult category sa maong spelling contest. Sila ang mga champions sa nagkalain-laing DepEd division.
Matod sa Executive Vice President sa Carmen Copper Corporation, ganado siya nga mo sponsor tungod kay alang niya mahinungdanon ng edukasyon sa mga kabataan. I believe that mining allows us to educate the children today and or contribute to the education of children today and hopefully give them a better future. Si Cebu Vice Governor Agnes Magpale kinsa mitambong sab sa maong okasyon miingon nga suportado sa provincial government ang mga ingon ini nga kalihukan. I really support this program. I believe that this is one of the best ways to train them to speak good English and to start good spelling. Gisaad ni Thomas Maggi nga himuon na unya nila kining regular nga kalihukan tungod og alang sa kaugmaon sa mga kabataan. We've been working with the Department of Education for a few years on various projects, and this is one that we brought to their attention, the spelling bee, and they agreed and have heartily supported the idea. A-R-R-E-S-T, arrest. Jinky Rosit, News 5. Ug mga adlaw ipaubos sa hearing sa Land Transportation and Franchising Regulatory Board 7 ang taxi driver nga gireklamong ng labay og sukli ug nanion og kutsilyo ngadto sa iyang mga pasahero. Suginlimi Andrea Patenya. Nag-viral ang Facebook post sa pasaherong si Dave Horca, kinsa misaysay siyang kasinatian sa social media. Sa post ni ini, ang gipahibaw nga misakay siya og taxi kuyog ang iyang asawa, pasado alas 9 sa gabi ini atong Lunes, ug nagpahatod sa IT Park. Dihang nihangyo sila 10 pesos nga refund, subay sa Provisional Taxi Flag Down Rate Decrease sa LTFRB, nasuko ang driver, ug gilabay ang duha ka tag 5 nga sinsiyo ngadto kanila. Wa pa makontento ang maong driver ug mikuha og kutsilyo, dayon gukod sa mga pasahero samtang nagsyagit. Maayo na lang nga gitabangan ang magtiayon sa gwardya nga makasud dayon sa building. Gihulagway ni Horca ang driver nga siga kaayog mata. Nakuhaan ni Horca og litrato ang SD taxi nga dunay body number nga 0112. Mi-file og formal nga reklamo si Horca sa LTFRB 7 kagahapon sa hapon ug na-trace nga usa ka Doncilio Sinforanio maoy operator sa taxi samtang ang driver na ilhang si Joel Ramos. Ug maipatawag silang Doncilio ug Ramos aron kuhaan sa ilang habig. Kung mapamatud ang sadaan, multahan sa LTFRB 7 og 5,000 pesos ang taxi operator alang sa overcharging ug laing 5,000 pesos alang sa employing reckless, insolent, discourteous or arrogant drivers subay sa Joint Administrative Order kunjaw. Kita ang jurisdiction nato nasa operator mo na every time nga doon ay violation ang driver, ang ato ipatawag din operator dado niya ang driver. Actually, kini ato pisa dili madanag load pero daghan namin galod diri pero ang complainant mo yung pasaylo. Pero kami dili. Samtang paabuton sa Land Transportation Office 7 ang resolution sa LTFRB 7 aron masugdanan nila ang ilang investigasyon batok driver nga si Ramos. Kinahanglang mo issue og laing sworn statement ang reklamante ngadto kanila diin mag-atubangay sila sa driver. Ubos sa jaw, 1,000 pesos ang posibleng multa ni Ramos alang sa overcharging, samtang laing 2,000 pesos alang sa pagkaarugante nga mahug ubos sa miscellaneous provision sa jaw. Compliance lang. Mo na balaod na, sundon lang. No? Until such time, dili ma-resolve or ma-withdraw ang issuance sa LTFRB, it has the force and effect sa balaod gid. No? As far as tanan drivers, requirement by law man na siyang courtesy sa pasahero. Posible sab nga mabawian og lisensya si Ramos kung imando kini sa korte. Matod sa hepe sa Cebu City Police Station 4 Police Senior Inspector Hartzel Villedo, na blotter na ni Horca ang insidente ug posibleng mapasakaan og criminal complaint nga light threats ang taxi driver nga si Ramos. So ginakontak ko na mo ang complainant kung willing to file o separate charges gapon sa threat. Samtang tambag sa LTFRB 7 ngadto sa mga pasahero nga aron malikayan nga mabutang ang ilang kinabuhi sa peligro kung makaengkwentro gani og mga abusado nga mga taxi drivers, di na lang gyud makiglalis ug ilista na lang ang body o plate number sa taxi unit ug sila na sa LTFRB 7 ug sa LTO ang modisiplina sa operator ug taxi driver. Samtang gipahibaw sab nga mas maayo gyud kung makapresentar sila og ebidensya sa panghitabo sama sa audio o video recording o di kaha hulagway. Giingong mas maayo kon malistadaan kining mga detalye inig sakay ug mas maayo mapicturan ang ID sa driver.
kuha ni mang plate number, kuha ni mang body number, mag-text ka nga gasakay ko ining taksihan, ining body number para in case na may tabo, kalimot ka, may maka. Andrea Patenia, News 5. Gimanduan sa korte ang Balili Estate nga iuli ngadto sa Kapitolyo ang minilyon nga kantidad sa submerged nilang property nga anaa sa Barangay Tinaan sa Dakbayan sa Naga. Jinky Receipt, sugin nimi. Niadtong Pebrero 26 nadawat sa Provincial Legal Office ang desisyon nga giluwatan ni Judge Rafael Erastorza sa RTC Branch 40 nga nagmando sa Balili Estate sa pag-refund sa Kapitolyo sa dulan 38 million pesos nga mo'y kantidad sa submerged property sa mga bakhawan sud sa 94,526 square meters nga napalit sa Kapitolyo niadtong miaging administrasyon. Base sa desisyon, gidismiss ang maong civil case tungod sa kakuwang sa mga ebidensya. Ang maong kaso nahitabo nitong panahon pa ni kanhi Governor Gwen Garcia. Kanang magpaabot pa ang Provincial Legal Office o unsay sunod lakang sa defendants, no, kay murag atong ma-anticipate nga mo file gani sila og appeal. Si Attorney Romeo Balili, wa na makurat sa desisyon sa korte. Musang at sila og motion for reconsideration karong Marso 13 ug ipahiring sa Marso 20. But nilang ipaabot sa korte nga sayop ang survey nga gihimo sa Kapitolyo sa controversial nga 24.7 hectare lot nga iya sa Balili. Basta we expect that decision. As a matter of fact, because we expect that decision, naghimo namin sa motion for recon. Jinky Rosit, News 5. Nakahukom ang konseho sa Dakbayan sa Sugbo nga dungagan og mga inspectors sa Office of the Building Official. Nasayran sa gipatawag nga meeting sa City Council nga dili maato sa obo ang pag-inspection kung ni-comply ba sa fire code ang mga establisimento sa Dakbayan. Ray Pasaporte, sugin limi. Pakyas pagtambong ang Bureau of Fire Protection BFP sa imbitasyon sa City Council. Si Konsyal Alvin Dison mipatawag sa tigom aron ilang gihisgutan ang pag-comply sa boarding houses, apartments ug dormitories sa fire code. The city government is also affected by fire incidents because it is our primary duty to provide assistance to the fire victims. Si Engineer Erwin Salvador sa Institute of Integrated Electrical Engineers Cebu Chapter nagkanayon nga kinahanglan ma-inspeksyon sa lisensyadong electrician ang mga boarding houses sa dili pa maaprubahan ang renewal sa ilang business permits. The occupants do some tappings, unaware of overloading, unaware of because most of them are not inclined with this profession. So therefore, we are suggesting that the issuance of business permit and other ones should be the electrical inspection must be done. Matud sa buhatan sa Office of the Building Official, nagkuwang sila og inspectors ug usa lang ka team ang muhimo sa mga inspeksyon. Ibalik na to, Mr. Chair. First, we have the problems atong transportation. Usar mo transport atong service o at inspector based on occupancy, 2 teams, but the inspector of the new submitted building, we only have 1. If the manager knows how to solve this problem, lack of personnel, lack of this can be solved. Okay. Kami sa Institute of Integrated Electrical Engineers sa Cebu Chapter, amenable may nga makapangita tagpaagi para matabang sa pag-inspect. Pwede natin magamit ang mga senior students sa mga eskwelahan. At the same time, katong mga members nato nga willing yun mutabang. Nakahukom ang City Council nga dungagan og tawo ang ubo aron makatabang sa ilang pagpahigayon og inspeksyon. Gimanduan usab sa City Council ang Office of the Building Official sa pakig-alayon ni EBC President Philip Safra alang sa pag-provide kanila og sakyanan alang sa inspeksyon. Giawag usab ang mga barangay kapitan nga muabag sa ubo. Ray Pasaporte, News 5.
Gipasalig sa Metropolitan Cebu Water District na kaigo pa ang ilang supply sa tubig bisan pa man sa panahon sa ting-init ug sa umaabot nga El Nino. King Perez, Suginlimi. Sugod ni adtong miaging buwan ana sa critical level ang Buhisan Dam, ang usa sa mga tinubdan sa Metropolitan Cebu Water District. Gikan sa average production capacity nga 7,000 cubic meters matag adlaw, ana lang sa dulan 3,000 cubic meters ang supply gikan dinhi. Gani tataw ang pagmeno sa water supply nga ana lang sa 9 ka metros gikan sa ibabaw nga bahin sa mong dam. Matud sa MCWD, may resulta ang pagkunhod tungod sa minimal nga rainfall panahon sa ting-init. As of now, the Buhisan Dam is in our own monitoring at a critical level because the level of the water has gone down to 9 meters. But as of this week, according to our production data, the level is still fluctuating. Gani nagsugod na sa bugkunhod ang production capacity sa Haklupan Dam, ang laing surface water source sa MCWD, nga nasa dulan 37,000 cubic meters. Bisan pa man nga nasinati na ang epekto sa ting-init diri sa Sugbo nga may resulta sa mas menos nga production supply sa Buhisan Dam, matud sa MCWD nga igo gihapon ang water supply alang sa mga franchise areas, mga dili angay nga mabalaka ang mga konsumidor. Giklaro sa MCWD nga 5% lang sa kinatibukang water supply ang ilang gisaligan gikan sa Buhisan Dam. Dunay additional supply gikan sa Carmen Bulk Water Supply sa Northern Cebu, sukad ni adtong Enero, nga nasa 18,000 cubic meters per day. Di pasab sila makasulti kung makasustain ba ang ilang additional water supply, nunod sa padayong ting-init ug pagnihit sa mga surface water sources. Kay pabor lang sa franchise area sa Metro Cebu North ang additional supply gikan sa Carmen Bulk Water usa ka distribution management mao'y gipatuman karon sa MCWD alang sa mga konsumidor sa southern areas ug elevated areas sama sa Kalunasan ug Busay. Historically, we've already seen the effects of the worst El Nino, no? Yeah, there was even one year na I think 2 years or 3 years ago nga zero gyud ang yield sa Buhisan Dam. Okay, so it already reached to zero. Ang atong gibuhat is we have prepared for that by looking for additional sources for the areas that will be affected. Kay gipanglantawan nga magdugay ang epekto sa ting-init, tambag sa MCWD nga magsugod na sa pagdaginot og tubig aron di mahurot ang available supply sa demand sa tubig. Labaw na nga gikatakdang mahitabo ang El Nino karong tuiga. Although we have additional sources, we have additional supply as we said earlier, but we do not know the duration of the El Nino phenomenon and its effect. That's why we have a daily monitoring. King Perez, News 5. Lain na sab nga sunog ang miolbo alas 2:24 karong hapon. Din usa ka unit sa apartment nga gipanag-iya ni Virginia Ngosok. Ang door number 7 nga giabangan sa usa ka Ariel Pan mao'y nasunog. Sa taas nga bahin sa mong apartment nga gihimong boarding house nagsugod ang kayo. Sa kwarto nga giabangan ni Janice Cruz nagsugod og ulbo ang sunog. Electrical misuse ang usa sa mga nakit-ang hinungdan niini. Gibanabanang mukabat sa 30,000 pesos ang danyo sa sunog nga giisa sa first alarm. Pahimangno sa kabumbirohan nga magmakngon sa sunog labi na karong panahon sa ting-init. So, may dita ka ko kayang kwarto na close ang tagiya na ng gwardya. Tapos ang nakabantay, ang silingan nga room, nakabantay siya nga nay murag ni kiti nga inspection na duman niya. So wa diha ang nagaabang, wa diha? Wala diha ang nagaabang. May nakakuha diha nga border kita. Baukat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kinisiglan Soko. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!